For today's video guys, adto ta sa south of Cebu, sa akong hometown sa Barili. Tanawan ninyo ang nindot o pinakanindot nga dagat didto. Naataron diri sa bukirang bahin sa Argao. Wala ta nagkaon-kaon. Adventure tong kuan kuyog na ko ang grupo. Guys, stone. Ara ni located sa Argao. Dara ilang room rate guys, pwede na yun i-post. Dara ilang spring guys, flowing ra day no. Ugbod. Dara nindot pod. So, nagpadagat na pod mi diri guys, nami sa pinakanindot nga dagat sa Barili, Cebu. Ang litson na mo pa naabot. Nagsugba na mi ganina, na sinugba. Nagluto po ko nagpansit. Rhode Island Red. Kaya na ako si Dongti. So mga on sa medere guys na okay. Higo pang gusla na may gikan biyahe Huwag na toro na ang Team Sistri Store no, sa Bulacau, Talisay, nasa ang loyo. Naligo may direk dagat guys no, pa-chill may kay summer man no. Gikan mi sa syudad. Nami sa sayaw. Ari mi diri magtambayan kay diri man taga Barili no. Man man pangaon, busog na. Time na para maligo. Nami sa original nga entrance. Ang entrance diri di ay tara sa nasa ay umang. Di na nimo kael. Ari diri. Nasa ay umang. Ayo. Gikan nila. Gikan. Sa daga. Mo ni si Kael di ay. Kinsa imong mamagpapa Kael? Michael. Sige ka, kaligo na dito, bye-bye. Ang entrance diri sayaw guys ni init. 50. Na sila environmental fee diri pod. Ami diri nagpalandong me kay init kaayo. Crab na kanang porma yakon. Order ador. Ay. Aray babe. Oy. Taas og sandbar mingaw diri na po usa ka kuan di ato. Entrance niya dire kay landong kay naay mga talisay Indot kayo na mga talisay, parkingana na ra dito pod, dito ra mi na marking. Dako ra parkingana da. Padagad sa tanin niyo guys no. Tubang ta dres kanlaon. Adto na mi guys, humana mi diri sa sayaw, no? Manguli na mi pero mga tumig Argao kuno ani. So guys, padonggay meron somewhere sa nami sa Argao, bukid sa Argao no. Kanang pick up gaon na namo amo ng kauban. Lami ilaag diri kay naa daw ni murag falls diri, nakalimot ko kung sa nga falls spring lagi. So tanaw na to inig abot no. So nanami sa karon, nanami ron sa bukirang bahin sa Argao. Kita ta dito inig abot. So nami diri sa Katrisyor sa Argao, water terraces atong atoon. So guys, naataron diri sa bukirang bahin sa Argao. Wala ta nagkaon-kaon. Adventure tong kuan kuyog na ko ang grupo. Guys, stone. Diba ko? Kuyog sinato ang sikuan. Boy, tahong dongtay dre. So, abot na siguro may hapit, no? Sister store. Kuyo ta sisters sa loyo na mo. Pwede ninyo arion share kuan si panganatong adventurous kaayo. Si Gioong no? Pwede ninyo ibisita diri sa Argao. Ang driver na mo sino yung driver na to gani? Nina Cortez, artista na sa sauna. Dara, mao na siguro ni. Dara kuyaw pod ganing area nila diri guys. Nindot tuyoon kaayo. Grabe adventure na to, mas maayo pa magmukbang magluto di ayo Kuyaw kaayo diri guys. Pero pwede ra to malakaw para mas safe, no? Mas lakaw. Moto ang uban sa sakyanan dito gibilin. So naabot na mi diri Tara Mao ni ang entrada diri no. Kutob ni sila alas King Queen. Agay Ginoo ko. Piltig piyat. Asa ka mo ning high is. So naabot na gid mi. Ni Kuandong ti diri. Daghang salamat Lord, safe and sound ra mi naabot diri sa Katrisyor Adventure Terrace. Pero kulbaan po ta atong liko-liko nga mura man siya ko no. Mura magmuhurot. Na sila yung mga inaani Mo siguro ni.
ang usa ka kuan. So naabot na mi guys, maligo lang mi kadyo diri niya, musibat ra pod mi dayon. Katawa diha kil. Mura mo ka ng luspad. Alawa balog. Nan ako nila bakit? Ano pang pangalan mo, ma'am? Na Tagalog ito si Boy Tahong. Ito si Boy Tahong from Sistri Store. Abot na mi guys, naog sa mi. Kami. Naabot na mi dire. Mao ni amo ang kuan ron karong gabi among puy-an ingon ani. So guys, pasalamat sa atong driver mo ni atong driver no. Kuyawan mi ato oy. Kuyawan mi ato kay kon kayo. So soroy sa amin dito guys sa ilahang spot diri na atong Laagon, no? Naara ni located sa Argao. Tara, hi! Basketball player. Nga ay ko andare Ba't sa orasa diri kutob ha? Gamay na lang tao guys. Pila bayad dito lab? Ador si kuya. Dara ilang room rate guys. Pwede na yun i-post 1612. We have 1 hour. Overnight 2K. 2 ka person. Nasiguro na sila kuan social media. First time na mo diri. Kanang aircon na room ba niya? Dara ilang spring guys flowing ra day no. Ugbot. Dara nindot pot. Dara. Hayo nanangaligo dito. Gitugnaw na sila in town. So din para ma-update. Tara mga baby boy Laom dia dong. Dili ra. So pag na ko gyapon si Kael pero na bayad ay diri no 100 pesos. Ang entrance o maligo ka diri dapita 100 pesos ra guys. Okay ra kay affordable ra guys tanan. Ato ning tanawon o bugnaw ba kay diri guys no? Comment down below kung nakaabot na ba mo diri dapita sa Argao no? Dara mo mga kuyog diri. Si Dungti Ara pa Hey. Kani kinsa ni? Dungti kinsa ni? Boy Tahong. Boy Tahong. Boy juga. So ato i-vlog no gikan sa babaw pa dong ubos. Guys, no? Darang source nila ay. Then mo flow siya dito Padong ubos. Ari siya kan lagno. Di siya si Perry. Una mo ka? Una mo. Nindot ka diri guys. Careful lang tag matagak ta. Tara, hi. Dari ka nga mga ligo diri. Adto mi sa akin na lasan kay sila diri. Naka-ari na mo sila diri god. Patay lang oy butangan sa kamera diri ron. Garinda kay diri. Dito guys Kinsa na naka-ari diri dapita. Dah. Kakuyaw dari oy. Kakuyaw. Atau botang kamera dito. Hai mga baby girls. Deliras slide. Ay, nabot na may diri, mga ligo na may. Patay, laom ra ba na? Laom. Ano ito diri? Ato, ibutang kamera diri. Ligo ta? So guys, mao na ni ang katong liguanan diri no. Nga giingon ninyo katong natumi sa van adventure kayo.
nindot po dayo eh. So, patanawon ta mo mga ligo mi ha. So ato suway ligo na ta. Let's go. Oh, we go on. So stop sa nato guys kay mga ligo sa amin diri tanan. Let's go. So guys, diri lang takutob sa atong adventure no, diri sa Argao kay ngit-ngit na di na maklaras tong kamera. No gabi ina nasa loyo sila gyapon nga ligo gyapon mi diri. So diri lang takutob, daghang salamat sa pagtan-aw. Ganahan mo nga mga adventure ay mo kalimot og subscribe sa YouTube channel ug follow atong Facebook page Tatay Upaw. Bye for now. God bless.